This is wasn't really thinking, wasn't looking, wasn't searching for an answer. In the moonlight, when I saw your face, saw you looking at me, saw you peeking out from underneath, through the palm trees, swaying in the breeze. I know I'm feeling so much more. ay may joking ko. Ate giling ko mo. Yawa naman. Friend, subod. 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 Mr. Bod. Eddie. Hi, Eddie. Si Eddie na. Teddy. Pasakjar ko ito. Are you daddy? Mahagba gani ko pol ha. Yati. Pol why you so fierce? Wa pa ka nagdag siya pala. Wow. Huwag may plato, may shampoo. Palpak na yung pakalakawan eh. Shout out kong Maidel. Waming are, way ayo. Shout out like kung Marking Ganzon, crush ni Beverly Hills. Kuya Marking Ganzon, crush ni Beverly Hills Tigulang. Da. Dive. Woo! Shout out kong Maidel nga wa ni aning are, way ayo. Buang ka. Ay, nag-triple. Isa. Bakshi. Ambog nawa. Hindi ka maligo. Kandingan ka ha? Kana, sakto na. Ang buglawa. Tak basa. Jessica suhu. Kuha na ako documents. Tanaw mo kay MJS ugma kay ahon ning i-documents. Dagan Louie. Si Jenna lang sunod. Hoy, shoot ta. Sakto mo na. Hoy, kinsa man ka. Arang tugnawa Loy, arang tugnawa kayo Loy. Ay, si Jenila. Sa bligger ato si Jenila. Dali na, Bitaro. Dali na, Jinilat. Kami na unahon ng ginawan. Chika, ito na po doy. Ako video. Ayun, sigmo na bili. Ha? Musam ko ron. Dali ra ba makatagbaw ng tubig? Oh, dali aram, bugnaw na. Hoy, langan-langan ko ganito. Gidali. Dali ra makatagbaw ari. Hey! Ayaw kal. Bugnaw jud. Hoy, ali na. Ali, dali. So karo ako sa bligan sa Jenila. Nang.
Ato na pool. Documentary ba ina? Wa, di mada. Bitaw, ito na. Nangurog na ko dali ara. Yawa ka lang. Di maligo. So, sige na may gukod-gukod atong kandingon dito. Oh, Kay- ato. Kandingon. So, sige ra ngisig kandingon kay. Ang mga Masa man, tugnaw na? Ay, wa pa. Bunda ka kabaso. Andin awa eh. Nawaloy. Tugnawaloy. Manigo po dito, Loy. Ang tugnawa dyan. Ngayon na. Dala ka. Pagdamog, inin yung tubig daan. Oh, lokwa ay ang kuwan. Lokwa ay ang tubod. Sagola na to para dili ka dyan tugnaw. Nangurog lagi. Lagi nangurog. Ano ha? ang syukoy sa tubod. Sure. Bagay po kagul. Sukoy sa tubod. Kita. Nara. Ito lang mo yun. Sakto jud ay. Sakto jud. Sakto jud ay. Kanon niya. Among snack nga paano sa kabuok. Amo pagadyong giilog-ilogan. Eddie. Why to go? Guys, Darag tingnan ko sukoy naman yung ating ang story. Nagsukoy tayo sa It's so mga guys, no? cold. Mga storya, no? Tagay ko dugos. Na? Oh, di ba? Di ba? Mga Among storya. gitabangan ang usa ka pan. Diara. Adi ka nang bumabantay nga sukoy mo story sa itong language. Kaligo na dahil ikaw. Prisoner. Salvage. Asa nun paingon? Sige na. Hindi na go. Lagi. Lagi. Lagyan na siya. Dahil nakaliko na na eh. Sa wakas. First time ni Jen. Na sinabigay mo kay Homie John. What's up, dole. Nag-asa ka na
Kamera niyo mo day. Taga-tuhod ang siya. Yes, taga-tuhod ra ang pupod. Degree. Ano ba yung degree eh? Si na lamang. Uy! Atay Si Idol suko pala yo. to? Idol pala to. Ipo. Maragnag, abon James. Oh, sige na, panuslog na yun. Ano ba ito lang? So, manuslog na may. Char. Matagak ba? Uy, adyo mo sabog-sabog. Nag-online swimming me. Asa, kabasig matagak. Online swimming. Buligid lang lang. Simbako ka. Naraday. Isang-isang ng gamay. Pang-isang po tayo kaya aras bukla. Kibo kag online swimming mo ni si Ja. Awa. This is it. Ay, maloy ka. Kana, okay na na. Ate, ano po yung mga choy sa likod? Tiga sa likod choy. Yung mga taga-diriya ba? Tiga sa likod. Tiga. Ganun na, magkakaling kamera po. Gisunutan ako nito. Budool, Junas Jamkol. Yes! Ako na ito, choy. Choy. Ang ako nung palit ako gaog sa mukha. Masam, dito day. Basta man dyan po. Busam na? Oo, Sure ba? masam na. Tatay po na bud. Dili, sound diri. Tuko mga. Shoutout kong Maidel! Nasaan ka na? Maidel! Where are you? Where are you? Where are you now? Under the Guess sea. we're thinking. Kaya maamba ko, baby, sa gamay ra. Sige, dive. Dive ko, 1. Binabake style. Ganin na rin. Ganin na rin. Sa mo story sa mga idol. Idol, nga mo maging ani? Gatay ka ba? Ikaw ba? Scammers man ka? Dahil ang aming pizza. Wa ka. Ang aming pizza, wa imog. Sabong, online sabong. Kurag-kurag ng mga people. Huwag na mo. Kaya, di mo oday. Atong bunjagan si Maidel. Oh, may nakita sa kuan. Uy, nagbasa na po. Sheesh, man. The students, nagikan pa, nag-CWTS. Dili ko. I want the camera towards me. May story siya, next jack na ba? Ayan na, bumagabot ko. Di, nahiwi man. Salamat, bye. Manugay tamarong tarong, anin, matagak ka din eh. Birdet, nindo ako. Dili, putus mo. Sige, lutos kami lagi. Balumos ko no. Balumos. Ada uta. Mabawaran ta ba? Sa Balumos ko. Ano lagi? Langoy na lang sa to. No, tayo ni flotation device mo diyan nga pagka. No. Sa dagat mo tayo. Mga connected yan. Mga Adjo.
Song ka day. Sige, sige. Song ka rin. Song ka rin. Awa diha kay. Ako sa'yo. Nagpa-staray mo diri. Magsong ka. Isa ka diha kay. Huwag na ako. Ay, ikaw sa day. Ikaw sa day. Song ka lang. Ako kaya na. Ay, ikaw na day. Day. Uy, okay, si Chumare, wala na sa buhay. Ako na si Chumare. Masabot lang mo dahil. Masabot ko na. Ako sunod. Sabod. Berting sabutan. Sabut ko dai? Oh, ang sabutan. Sabut dire. Sabut sana. Ang putian yung dugo sa'yo. Wow, sure. What sa sabot sa dogo? Bakit ka sa kulay? Ano mo? Ako na sabot ay correct. Imagine sorry. Natatagawag cake. Murag kagtalanan. Ay! Wag ka na sabon. Hindi na sabon. Nasabon! Aray, naslide na ba? Awag so. Akay, sino ba hika mo gitlog ni? Jumari, hindi ka na, bisa Jumari. Oh! Pag-train mo, pag-train. Chain. Train. Here we go guys. Ikaw ka to, ato ka. Sige, dagat pula gan. Dahil pag-train mo, opat. Di ko makatawa basta mas katawanan ni Maydel ba? Without her laugh, di mo katawa ay gawa.